Piso, sure, piso. Piso lagi. Hindi mo to ay. Ay ma'am, ma'am po mo tana ma'am. Mutana ko. Kanang vlog ko ba? Nya akong content is kanang piso replite. Dili libre sakay. Nya okay ra nimo nga mapil ka sa content. Ay pakit tanawon di ka sa akong page. Wala ka vlog ko ba? Ano yung content ma'am? Ano yung page? Basta nagka-familiar ka rin sa Facebook sa TikTok. TV. Mag-vlog. While nagsakay. Oh, piso replite. Gusto-gusto. Oh, hato di ka. Asa ka uli. Iya, sa dra dito. Oh, Sure kaya? piso replite man. Natagan mo kani ko diri. Nah, diha sa pinti kani siya. Nasa ni diri. Kan may bank. Try. Iba na kuha. Tidak ko eh. Nah. Agiran mo. Pero kaya basta safety. Rasa ka? Kan, kalubihan. Kelebihan. Kanang Banawa, skina parcel saka. Oh. Berdiha ako sa una. Puyo ko niya, di ba? White Hills. Di skina no nga to. Unahan mo lang sa White Hills. Ang sa lagi. Kanang iniksaka niya pa to. Di ako nagbuhi sa una, gabang ko. Isa iba ka po ya? Joshua. Okay, ma'am. Diri ra? Apa ni di ay? Ha? Dito ka nga skina, gamay ba? Katong gamay. Dira. Piso, sure, Piso piso. lagi. Di mo to ay. Wala, jeans lang ako. Ang uban mo comment. Piso? Mo comment bitaw uban nga. Piso ra abi. Piso? Piso lagi. So, mo pagbono piso Mo eh. comment lagi uban nga. Piso lagi do, pero nang gnaog, paplitihon no sakto. Salamat guys. Sige. Unsa nga ni ma'am? Maril, Maril buhat. Buhat. Umaro na akong Facebook. Sige ma'am. Tagaan di ka sticker ma. Sige, sige. Kani ma'am. Mo na page sa di mo. Ito ra mo message mo sakay ana. Oh. Dira ko nga kan babaw. Banam na skina diha. Tugas na dira. Lebihan pa rin. Ay, upper go to lower man eh. Lower ka labi niya, upper to babaw. Kanang dira nga eskina. Kelebihan mo itong nga dito sa una. Kelebihan. Kelebihan nga diri. Kasi ko kwa kay diri. Sir, salamat kayo. Sige. Salamat ma. Traffic kayo. Okay ra tong biyahe ma'am. Okay ra jud kayo. Wala ka mahadlok. Kuya mo jud na kay basig dili safety. Salamat sir. Sige ma'am.